Na mga gwapo sa saging guys na muli namin resulta na mo dahil tuba. Bye bye. Uli namin kami gligo. Oh. Shout out ko Peralesa. Mark. Kinabasan. Oh, dara. Oh, mari ko amigo na gwapo sa Kinabasan. Oh, shout out ko Michael Perales. Shout out sa tang pamilya mo doon. Shout out ko sa pamilya niya mga Dismaparan. Taraw. Grabe inita sa panahon, no? Ikaw na doon. Shout out ko sa mga gwapo, mga batignaw. Oh, kana. Kausa na ni. Og na pinay ko mga kauban nga gwapo, na po batignaw. Ni nagtadag naman ko siya. Ay, naibili niyo trapal kay gamit kay na natong pandong. Shout out ko sa mga pamilya Rojo niya, si Ail Otik, o si Inteng Redalosa, Roberto Pakite, na ako, amigo ng gwapo. Nagpurong. Shout out ko ni Ramil Inoy di ha. Jik Pahardo. Lah, grabe lubugan sa pao. Baha. Shout out ko sa mga nakaligo karon mga siksi kayo. Asa mga guys? Dire na may agi kay namo sakyanan di mong kuan. Among multicab. Sali to among service, sali to. Ay, purlon dare. Ang mga helicopter ni nga nagpurlon. Kuya ni nagkaloob puro koy. Oh, mga ni resulta mga palahubog ba? Wala na. Barag-barag na sila tos kay bay. Giraw. My love is never ending. Yeah, guys. Karong alas 6. How could you say you love me? Love me? Nadaot sa Emperador ba? Way ponsihay. Nara mong service na burginer. Patita. Oh, mali guys, service sa mga idol guys. Oh, kita wala guys, lig-on kay mong driver guys. Si Roberto Himongala guys. Oh. Mali mo service ron. Guys, shout out ko ni Rimar Manigo ha. Nga akong amigo nga gwapo ka tanan. Nga mo gini mo ang driver sa mong helicopter. Yeah. Dire na guys kay magsakay na mi sa mong helicopter ng Gubaon.